From Mama Mercy. Ay, buktain. Salamat. Nalipay ka, be? Lipay. Happy ka? Happy. Happy, Judy. Are you glad? I lot. I'm glad. Oh. Are you excited, be? Esasi. Are you excited? Happy birthday. Blow. Na. Yay! B, ikaw ang kwarta, isudiri. Ikaw ang kwarta, isudiri. Ye, isud ang kwarta din. Tulungan mo tatay! Laban sa introduction, no? Hey, what's up, mga Max? So, for today's video, ipapakita namin sa inyo yung mga clips ng mga kaganapan sa birthday ni Chin / binyag ni Baby Krisnel. So, today is December 28, 2021. And it's been 2 weeks na walang tubig at kuryente dahil sa bagyong Odette noong December 16. At today rin yung birthday ni Chin. At isasabay na lang namin bukas sa binyag ni Baby Krisnel yung konting handaan. Yes, konti lang kasi nga dumaan tayo sa panibagong pagsubok at sakunan na naman. Nadyugipit pero thank God at safe pa rin kaming lahat. Kaya nga, #bangon Cebu. So for now, sobrang tahimik lang dito sa bahay. Tahimik lang din na naglalaro si birthday girl. So papakita ko siya sa inyo. Well, si Tito Ining naman at si Baby Krisnel, tulog silang dalawa dito sa kwarto kahit sobrang mainit. By the way, sana napanood nyo yung vlog namin during Bagyong Odette. Sobrang tagal nga lang na-edit ni Momshi kasi nga walang kuryente. Mahal pa ng pang-charge ng phone dito sa mga may mga generator. And wala ding wifi, walang signal. Kaya ilang araw rin na nahimik yung Facebook page at YouTube channel namin. So update ko na lang kayo mamaya sa mga mangyayari. What's up, mga Meg? Na-open ako gift, mga Meg. Wow. Hey! Sana, Sa be. baba na ko, sakto na ba na ni mo, be? Pakita ba? Tara, ka-chin, slipper. Pwede sa lugar. Duwaan! Yay! Di dawaan. Duwaan! Morning sa lobo ni Chenogma! Wow, sa Wow, no princess! dress. Tony Flower. Ano siya kita? Siya lang. Matinete. Morning, gigatet. Ate Net. Yay! Happy birthday, baby. Ano pa dyan? Next. Bigot! Papay. Open sa. Hey, to! Di ba makita na akong chin, oy? Yay! Sanina! Dani, hatag po kasi niya na. Mama. From Mama Mercy. From Mama Mercy. Unsa man niya kanina? Oy. Laro. Outfit. Wow! Oh, gang! Gang! Wow! Elsa, Ana! Siksi kayo. Nasa? Next. Na, sunod. Next. Kani. Open. Open, happy birthday. Gano gift sa happy birthday sa bibi, oy. Happy birthday! Yay! Happy birthday! Gisiya. Gisiya. Happy birthday! Gisiya. Lah, abihi. Kasi may hatag na yung matenten. Hatag mo, papaining. Awa. Kung siya, yay. Lah. La, bibi! Lala, bibi. La, ungo, bibi! Wow! Hala. Nagsamang ka! Madagan na ba na? Ay, buktain!
Mudagan mo ka, ma'am. Puntain, ay lugot. Mudagan. Awat, Chin. Pakita tayo si Chin. Awat, Chin. Awat, Chin. Alam mo, mudagan yun ay siya. Uy, napa, ay. May napag-gift na pa. Merry Christmas. Wow! Wow, no! Basta man ni ay! Wow! Mek. Gikan ay mamatintin. Tingnan lagi po tadanguan nila. Mudagan sad ni. Yay! Nasalamat! Happy birthday! Wala ulo, be. Wala ulo. Olo. Naputo ulo. Oh, Sen! Nagano? Ang tangulo. Naputo lang Ayaw mo. po tayo. Inachen, thank you. Dako kayo. Ang thank you, Raya. Nasalamat! Salamat. Nalipay ka, be? Lipay. Kalipay. Oy, happy ka, be? Happy ka? Happy. Happy jadi ay. Are you glad? I lot. I'm glad. Oh, bansaya mo English. I'm glad. I'm glad and say hello. How are you? Excited. Are you excited for tomorrow? Or are you excited? Are you excited? Bugite. Oote. Yes. Sabi na joke. Abi, Jug. Labay na dyan. Are you excited, be? Esasi. Are you excited? Excited. Lang, baby ni Chino. Happy birthday! Tomorrow! Hey, what's up mga Meg? So, karon is bunyag na ni Baby Krisnal. So, mao ni ang sulod ni Krisnal karon. Ako ipakita ninyo. Much later. Muna, vlog, oh. Hindu ta cake, Chin. Ala. Gi, ikaw. Kidoan ta, 1, 2, 3, go. Blow! Na. Hadlok siya, gig. Yay! The next day. What's up guys? So karon kay wala namon natiwas ang vlog pagbunyag ni Dodong and karon is New Year na 9 pa sa ako ay wala pa New Year guys kanang 31 pa ta karon 9 PM pa ta karon and 12 pa ta mag New Year and run out gyapon sa mua pero isiga na dire ila tito ini. Ito guys, si Krisnal ganiha guys. Kay gwapo kaayo. No, baby no. Krisnal. So, sabak na sila mga Mercy guys. And si Dodong dari ka matara kay gikan na. Gikan siya nagpupu. So guys, mabalik na ko ron nga. Di pagkita na ko ninyo sila mamatintin kung nagunsa sila. Balik na ko vlog karon guys. Ug maabot na sila 15 dari kay tapos sila sa kaubos nagbidyuki. So guys, 10 minutes na lang mag New Year na. Isa naman ang. 12 o'clock midnight.
Number 13. 16. 11. Budasan yatan. Budasan Gio. Ayan Gio. Jackpot Gio. Okay, magtungan ka ka play. Okay, open. Gio na. Gio. Bay. Gio. Awa, 50 og nice tansya ka tumak na pa na kwarta na. Oh, 250 na imo mak. Ay, kaya ano, 269 na. Dong, awa dong, puro papel dong. Oh. So, Magic sarap! naku. Gio. Eh, nakuri. Paris na. Ala. Sundaw din. Pwede siya bitch eh. Bye. Go, Kaiser. Lagi duha ka kamot. Sige, kinamot. Pelme kay palit na mo gatas. Lagi pala yung ulan rin, oh. Hindi pa sa'yo, ang gano'n na nito sa mga bata. Ma, dagko sunod ha, dagko ha. Ang kanang ang Oh, last na tingin. Si Adil.
Di ba na magpa-blind ko? Si Mimi, sunod si Tintin. Na. B, ikaw ang kwarta, isudiri. Ikaw ang kwarta, isudiri. Ye, gina. Ye, isud ang kwarta dun. Ye, putari, ayaw! Gina, tulungan, putari! Tulungan! Hurot aja. Tay, ako lang ka mamatintin. Oh, pabalik ng tao niya lang. Uy, lang. Okay, nakaos lang. Ngeng, kita natin eh. Ay, lupigon mo ani kay mangluto ay man na. Pasok ka uy. Okay, 1, 2, 3, go. Paupsi. Nadas bagyo. Thank you.